Oh, mamaya na. Oh. Sindra kay para pangpasan akong kuan. Ang hotspot na kuha ba pangpasan picture kay karon ako i-upload. Sana all mag-upload na. Kumi, pwede mo siya ma-hotspot sa kay andi data niya kuan. Bisaw rami kay di rami nakaligo god. Ah, naman ka, layo na kay ka. Mura kang nagrampa og kanang Miss Universe. Go na? I-end na?